ang tato hugaw-hugaw lang sa lawas. As tattoo artist or nakoy tattoo, murag napod tay role by, natay role ano ba yun sa ako na to nga mo shift gid siya ba. Di jud ka magsalig sa gobyerno. Magoberno or mabisan kinsa pa na murot jud kasi mo ko galingon nga maningkamot jud ko pinaka last na option nga wala jud koy aduulan. May pang gasolina ni rollback pa ang gasolina. May buntag, may ngodto, ug may hapon, ug may gabi inyong tanan kung unsa ning orasan ninyo natanaw. Welcome sa among Bisayang Pinulungan. Bispat. Magpasalamat yun kay daghan gig ni kanang nitana sa tong first episode naabot nag 6,000 views. 8.6 ba? 8.6. 8.6. Alam mo? 8.6. First episode. Salamat din sa mga nag-share no og nag-like og nag-comment, naghatag og mga suggestions, ug hatag og mga topics. So salamat kaayo. Kaya bay kung nangusta ka nako bay kanang nagyapon ako sa sudsang utok ang gatong mga topic na to pag third episode ba. So ang third episode na mo nindot kay mong kanang gitabian dito kanang tan-awa lang na ninyo og na kwanto ninyo na. Grabe ito. Grabe ito kay about gabi dagi kina-trigger ato bay kay about magud sa kabit-kabit ba sa mga team building ng mga kanang PPO. So daga naka-relate ba. Kabay, kumusta man imong ginabuhi ba after sa atong first episode ba? Usab dyan ang kinabuhi. So, Usab ginabuhi. normal lang nga tao. After ito, murag lah, usab na open, di ba tao. Murag yapon, pero karon murag mausab dyan na atong perspektibo ba kaya nga atay something karon murag first time na to ni nga maka-guest tag ngilingig ko. So, Slater Young? Slater Young? Ay, Slater Young. Ay, wala Slater. Kisa si Slater Young. Oy, pero gi-invite na to si Slater Young. Slater Young. Gi-invite na to si Slater Young na kung mo ari ka since mo pa man mo message niya ako nimo kay chat migo naman ta. Ter. Sa message. Ter, ari na ter. Ter. So kanang una ta magisgot ba sa atong mga topic bay. Atong ilailaho na to bay ang atong guest karon na episode. Ano na guys day? Nada guest bay. So this is our first time bay nag-outside the guest. So magpasalamat ta bay akong i-introduce niyo. Usa sa ka-tattoo artist, owner sa 888 Tattoo House, gitarista sa Cross the Devil. Tattoo nyo ka, first tattoo na ko. Somewhere in North o guitarist, vocalist sa Whistle. O ang host sa podcast na Rehab. So atong ilailahon tanan sa way pagdaduha, atong i-welcome si Richmond Inohales. Pakpakalo! Welcome guys sa atong episode. Bye. Welcome sa kanang kuan mo ba yan? Kanang podcast kanang series. Episode. Thank you. So ano ba, more on ko na dati ba, more relax na ba, like story haragad na mga topics. Pwede ra ka matug, way. So, basta kawa lang ako. So ba, daghan kita mga topic ba na angay nato isgutan in terms sa naitabo diri sa Dakbayan. So mo balin sa ta si Muha ba like since ikaw ba you're in the banda man ka na mga sa kanang mga industry sa band. So since metal po di mo more on genre ni mo na underground scene. Sa tanaw nimo ba ang akong first pangutana nimo would be sa Cebu ba, like ang underground metal sa Cebu, do you think na nag-thrive siya or nag-decline siya? Para na ako ba thrive siya ba tungod sa usa sa factor siguro is ang modern technology. Nagkadaghan ay gawas mo na dili na siguro modern technology ang mga ang mga gamit accessible na kayo daghan na kayo magbanda. Dalit na lang jud kayo magbanda ba para sa una bitaw kung magbanda ka. Pabot sa point na need mo magbanda di sobrang paliton sa gamit mahal kay ang mga gadgets, ang gitara karon kay kapalit ka J-Craft na nindot og klase Nindot na kayo so, nagkadaghan ang banda bay which is nagka-modern sa adapt na like butan ta sa underground pa lang underground noon mo gud ang underground na di kayo siya mudak ko manang stay ra jud sa underground kay tungod sa mindset na kanami tawag na old school tas karon which is nay murag sa karon lang ganiyo nga nami murag dili siya grupo pagin siya totally naay murag modern metal fest karon nga gi-invite sad mi nga ang gipangkuha nila ng mga banda karon is kana bitong nanay mga backtracks tanan naka metronome ng drummer kana mga inana mabro bitong evolve ang kanang mga banda nga gi-evolve nila lang gi-elevate nila lang craft ba lang mga material so nakita na ko nagkanindot ang scene karon which is nindot sad sa una po pero mas karon lahi na jud karon tungod siguro sa nindot ang quality sa music nindot na tanan So more on technical stuff, mas nilimpyo na gid ang mas content. limpyo na jud ba nga mas lahi na sa ang kuan lahi na ang mga banda karon nag-branding na although underground siya nag-branding na niya
makita man sad nato siguro like butata bring me dako kay nag-factor ba yung bring me the horizon kanang dito remember nga di ba kabanda mo murag nag-cross sila sa mainstream sila mo access nga kay kita man kami man gud sa Mura sila na imong path bridge sila sa mainstream nga lockdown sa underground kaya ang underground sige tagtanaw sa mainstream ang mainstream di mo jud mo tanaw sa underground so dako ba sila factor ba nga na ano bitag naablihan sa nang kuan sa underground no ginanita sa underground paminan mo ang mga lokal na banda or mga underground band na tagan bag enough recognition ug support in terms sa like sa ato ang community dinhi mo sa Cebu bay sa ako alam niya din nakita na ko or sa mga base sa mga istorya ng mga sa Cebu mo gud lahi ang mga musikero sa Cebu bay especially sa underground ano ang Cebu bay Mas mayo siya. maayo ta sa Cebu bay pero in reality wa jud layo ra jud kita sa Manila ano ato yung nawahay imagine ha ko ala maulan jud ni Lilia kinsay pinakasikat na Cebuano na banda nga sa tibok Pilipinas nga sikat jud gayo di ba Franco or banda Kyoshe kasi nagsunod din na pila na ka years na nito wala pa jud ba kay ano na stick lang kita sa na stock up ta sa katong style nga pina old school inato lang gihapon wala ni evolve so dapat kung nay Franco dapat palabuan ng murag ginana bitaw wala bitaw ni ko na to Franco lang gihapon murag ginana ba cover lang gihapon Franco dapat muhimo jud og something na Tama yung mas mo exceed pa sa kuan sa Franco man mao sad sa mo Frankie. as kami kuan bitaw like butanta mo kuan na gali ka mo hatag kag komplemento sa kabanda dako na sa underground na kuan kay ano struggle mo gud ang underground mismo gali sa family gali nimo lisod na kay imo na galing i-fight gani mo imong gig sa maluya pagpasabot sa imong uyab sa imong tama ginikanan man nagigig na ko ni hinungdan na di mo ko kwarta na so dili na nila masabtan ka na nga site pero sa amo ala nga sa west side na banda first time jud ako naka-feel ato nag-album pag-album nako first time ako mama ug na idea ako mama sa kanta pero kanabit ang nakita jud niyang mao jud ay ganahan gikan ano ganahan jud kay kana nag-album ko gagod kanang mura ginana ba ni gasto kag music video na nakamahal so ganahan jud kay mo mao sa nang mamas kanang teacher man namong gitarista usa murag superintendent ba sa Wikipedia mamasad puro murag kuan di sila family of teachers gid sila ba yung mama first time gud ni hatag compliment nga mao di mo mag-tour mo no ngadto mo lang lugar nya promote mo siya kuan na jud mo goal abi na ko kanang tokar lang record no hinungdan so na jud mo goal nga mag-album so pero in terms pod sa as film musicians by nakita sa nila nga kana bitang murag na pwede di na nimo no nag-album sila nag-album tour sila so murag nalipay sa mibang nga murag bitang ay opener siya sa uban nga la pwede di may maginana day maghimo yung mga nindot na music video nindot na recording murag ginana pa kay modern naman gudron murag amo lagi pasabot modern na ta karon na to sa modern era dapat mo adapt juga mo adapt na ta kunang layo kita sa Manila kay ang Manila ang underground sa Manila bay grabe kay kadako grabe kay kanindot gig pa lang daan dito ha ang mga banda dito na pareha na namo kanang ka-level na namo ba nga baguhan mamili na gud sila kabinet nga kinana na sila dito kay ano ang production dito mo provide man Grabe. yes ako Magkabinet na mo doon mag-stack na nila nila. may mga nago koy ka-chat nga taga Manila bay nindutan nyo unsa na gamay kini na production bay kabinet lagi ng mga ang setup ang ams lagi siya kuan man sad bay kanang makita man sad nila ang banda sad di ilado nag-recording di balang di kaila ba murag ning naningkamot sad mga munindot ba elevate man nila lang craft ikaw production ka kanang mga banda ning gasto gamit nga dili din mo tigaag nindot sad na set up nga ma-fuck up na ilang tukar kung murag inana ba so Dili lang makuha jud nila. so ang ilang scene nindot jud bay so ang pinaka-sad jud nga nakita ako bay kay wa jud ni evolve mga kuan bay wa jud ni evolve jud nakita jud na mo kami karon sige mamigig sige makita jud nimo bay nga imagine na Physicality. nindot kay ang line up nya ibutang nimo sa kukok sang kuan ambot di ba kamo nakakuyog mo mga event fighter kay line up tigaan lang 30 watts na amp gagmay magbuto usahay dili katiwas sa gig factor to siya bay kana ngano dili mo dako ang scene kay ngano dapat magud mo kay ni Sir Alex Lim lagi nga dapat magsugod siya sa banda nga sige kung ikaw as ang band musikero ka elevate na mo craft so after elevate mo craft invest ka gamit ana karon ang production kung kana mga pletan siya ko no nahog man siya production man siya ako production sa Nick Boom kita ko na ng banda ha may tira ni manan nindot og kanta nindot ako ning kuwaon ko ni siya gig patukaron ko ni nindot na gamit para ma-showcase jud niya iyang performance ikaw ko ni nindot na setup so karon nindot mag setup nindot magbanda pa-entrance ka so karon kung magpa-entrance ka antaw mo palit jud na kay ano
nindot magay ang setup, di man makatagam, di man magayon. Tanaw ko balik ato nindot as performance, maayo to manok ka rin nindot sa kayong setup. Nasa ko i-add na boy. Murag di ako kabantay no pag ingon nimo nga nindot set up kita nga nang lain man gud asa ko asa kuan mo more hilig ko gitar, hilig ko kanta. Lain jud ang timpla kung kita nga ganahan ka timpla ang tone imuha gyud. Oo. Kay kana ko sila with production iko sila magpabutang to na kay grabe taw na. Oh. Nya ikta na ko gitarista ka preferred ko Marshall kay lain jud ang kuan. Preferred ako Fender mga top lang tong kuan na. Lahi jud ang tingog sa kada amp mo nang kamo production kung namin nakadungog ron sa manananaw. Lahi jud ang timpla kung ikaw as a musician, wingon ka hatagan nimo sila kung unsay naa dira. Di jud nimo makuha kung unsay style ni nga artist sa mga musikero ka, na kay mixer, na kay preferred nga timpla. Kung di na nimo makuha, bisag kung sa nakanindot yung vocalista, kung di niya ganahan ang iyang pag-output sa iyang voice, di jud. Correct. So pag-gets di ko sa kanya. Mo na kayo na sa Manila mamili sila katong giingon, kabinet or it's either magdash lang up. Di ano. Mo na bisa ka na siya. Struggle, eh. Kita mo na ng banda karon shuriken ka na mag Japanese nga karon. Ah. Igong ganun na magdash na sila gilang bay. Kay ngano din kayo pila ka si Mana mag-practice sa inyong craft niya nigtukar to fuck up kay di mo Gati kayo, di nyo madunggan. Di ba murag Anton? ano yun, makadismaya ko, gasto. Wala biya kay bayad na sa pagtukar. Tama. Kalipay ba na ni mga mo-perform, Tama. kalipay lang na video nga makita ni after. Pero makita nyo yung video, grabe ka pa. Yeah. Tingog. Nindot kayo, bayad kag linibo sa practice niyo pila ka hours before sa kana lang nagighan na tulor at tukar yung kandahon. So, kana factor kita siya. So, muna, kung mubayad, kung ako as jammer ha, as kanang murag music lover ko niya, patanaw ko gig. So, bisa pag mo entrance ko 300, pero na-satisfy ko sa gig, mubalik dyan ko, di ba? Tanaw din ko itong banda ha, or kaning production, kanindot kayo sila mo dag. Even, factor man siya, bay, diri, wag mo nila tigay bili niya. Muna, in the end, di dyan mo dako ang sin kay, di na kong balik ito eh. So, matismay na, juga mo na ka. Lain na din lang mag-live, uy. Ay, na rin nila mo live. Uy, Uy, nga mabati. kanya mura na makakuha na ba? So, factor siya ba? So, ikaw, maapektuhan ang scene. So, di Tama. mo tanaw eh. Ang uban, di na mo entrance. Number 1 po din si Bubay, matukong Sir Alex. Katong naman tanong ko, sir, kanang season, sir, pwede ka pa event po kung saan na, sir, kaya gipaanhin mo ni mong Sleeping with Sirens, Issues, unsa pa itong mga gawa, No? Editor Remember of the Use. Pwede na ni mo dalon diri si Bosser siya. Anong ako nang dalon si Buhumon nga. Dili mo gali ko na mo entrance sa Cebuano sa Kukoks na 150 free beer nga dalon na. Nagkatawanan kayo masya. Grabe kayo. Ko, siya, lahit sa Manila kay bisag di kaila ang banda naggisumon jud nila ang pinagawas bitong nga style bay nga hasta ang tao dito na takdan ba nga ikaw dili ka banda jammer lang ka or dili lang ka tanogig bisag wa kay paki sa banda ba pero ginainana bitaw dito karon nga kibutan ako kay gig ni mo ginana hangtod to the point makaila jud kanila ba. Dili Naman ko'y tawag nga hilig mo explore banda. Nya ibutang dito nya kanang banda ha, nya kanang darbay mga OC jud kayo inon. No. Tanang musician OC jud na hilig jud ka na makuha kung sa tong ipraktisan. Ganahan mo ni nga tuon sa kuan mo niya kung itokar dito. So makadungog ka dito kisa dunggan eh. Wala lutag sa dili mo general lang. Indot na ron. Pero as if said ba na ang kuan like ang impact sa digital media like sa social media na to sa Cebu's Underground nakatabang kit or you think na kanang pag-rise sa digital media, social media naka-affect ba sa underground na to diri sa Sugbo? Is it nakatabang ba siya sa banda na maka-reach og wider audience or para na ako say the medan para na ako ba yung 50% siguro or more than that ba ang social media kaya nga imagine na mo yung social media wa joy mo tanong underground wa joy nakaila pananglit ako tato artist ko introduce magaling ako through social media nga ako ang banda sa mga kliyente na ako na tato clients ako nga dili wala idea sa underground ha dako jud siya gamit mo ba sir nya syempre explain jud na nimo kay lisod mo kay mingal kasi tanawan ako banda ma'am So dali mga tama siya. Dali scene ngay na oh dali. dili na ang pinaka number 1 na kuan sa kanang social media niya karon kay nana man jud tata sa kanang provided na jud natatanan bang resources ba like pag ta music video kung ako banda ko ano di mo ko after music video mag-imo music video maom jud na kuan sa social media karon di ba nga karon gali panindot tayo nag social music video ang mga kuan papunggahay pakuan kay at the end of the day magud ang live dili kay na siya mo matter sa imong sa ako lang ha pila na ko ka gatos katukar di gyud matter ang live. di man mo minumduman ba bisag ikaw na siguro kay top 5 minumduman yung mga pinakanindot na moment pero sa kadaghan mo di jud na mo tataan like sa music video nga experience nga Tama gyud. tayo na ko yung music video inani nga mapabanos na ba nimo sa sunod generation pag umangkon apo anak mga igagaw mga unsa pa na diya mga pricing na mga do mo na yung gimo sa una do
Oo na, meron doon. Tapos na kayo makitaan ba? Oo, mangundang may banda-banda, nara sa Facebook, nara sa YouTube, kita rin Sure, mo. sure. If naapa na ng mga Sa'yo site. na nakanindot sa kuhan karon no? Imagine nagawa na ba? Imagine nagawa na. Na social media ba, na internet ba nga ka istorya nimo sa kuhan ba? Panalit, naka-share nga ka ng moment ba nga, ay, tira dyan na ningagig, kaninagig, historical, gininagig pa rin ako. Nagig. Pero, sige na kag-istorya ba, pero okay, di na ba, di na marunong sa storytelling ko, di para sa una sa atong era ba nga, kung na yung istorya usa sa barkada nga, bisag tinuod pa na or dili, maminaw jud ka, wala ka na ma-internalize dun nimo, bakaron kay, mag-istorya gani kagli. Hindi Kung na wa kay ipakita pakita nimo. na visual, Di na. nagkupot na kog cellphone daw nimo ka istorya, lisod na kayo lisod na kayo nimo ilogo ng kuan ba? Pati ang attention. I-attention ba niya? Istorya ra nimo, wala. Passive ra kay mawara ka. Pero how about sa mga kuan ba like sa underground community nag-welcome ba mo sa mga newcomers or mga different na like genre na within metal ra or do you think na exclusive ra na sa mga kanang Ako, di dyan ako i-label ako as underground or metal. Butang lang siguro ko sa underground na sa banda. Pero ako kagalingon, di dyan ako na ako i-label nga. I-label ako self na metal ko, ako misikiro, juga baby, sa kunsa paminahon dyan na ako. Ganahan juga bisag kunsa na music. Nala dyan yung ban nga purist, kunuhay, Correct. di tama may naglay din. Okay, di mo siya bati, pero kayo. Ay patukar nga bunyog yung mga anak din, mga anak mo nang di ka maminaw. Di ko na kami kumelon dira or ayo, pokrito. Mo ko na pokrito ka, di ba? Di metal mo sa kukumilon mo. Gimital lang ako. Okay na. Di bitaw ka nang koncho ba ka nang reality ka nang let's be realistic lang bitaw as di ba kung ano ta nanong tigaan ng barrier nimong self na di ka maminaglain, di ba? Kung nayo ba na tao na pero nakita na ko sa scene karon nga daghang mga uprising na kuan. Ambot lang ha sa uban na kukuyog na ko sa underground, ambot di ko sure kung sa ilang panlanta pero para nako yung mga nakita na mga nindot sad nga mga uprising sad ng mga bagong banda ba. Dili ra mental ha. Tanan na kay kuan man jud ko open mo ko minute nan lang jud uban siguro nakita nila dili na jud nila dili nila recognize ba kay syempre ego lama metal mo mas bagsik ko tanawon mas cool actually kay cool boy parehar mo personality mo gyud magpapapol nimo di mo gud ang imuhang di man ang tattoo ang purong di man ang physical, ang imuhang as ikaw nga tama imo nang kuan imong version mo di ba imo elevate imong self elevate imong self so mo to siya ang sa music karon daghang nakit-an nga nindot by anak nindot sa mong circle karon kay although underground may lain na genre new metal kami nahobi mo modern metalcore kanuhay nami mo deathcore ana nami mo pop metal kana mura bitaw kanang mura siya December Avenue nga sagol book up mura ginana ba mura na siya gimix na experimental so anak nindot niya kay pero may makakita like i-check na niyo ba yung interstate na banda so taga-Danao na sila nindot sa nilang trip ba yun chill lang bitaw paminahon dili gupot dili kanang lahi dili sa kanang typical na paminahon tukaro na mo ba so na yung mga inana sa among circle amo na siyang nakita gi-recognize na mo kanang muhatag may kanang compliments ba mo to among amos na gitabangan karon nga gibay pag himo mo kanta kay ganahan mi sa style ninyo na so mo to naghimo sila karon Isod ra ba sa banda, mga tao compliments ba. ambot lang ba nga nung dili na mahatag tungod lagi ba yung ego lagi ba ambot nga nung dili na nimo mahatag ang flower sa katao nga Tinuod ba na ba kay? delivery ra man ta na Nakoy no jud di ba nakoy nag-iat sa una ba kana mo jammy ba. Kanang dapit gi sa Rickly. Kung sana nga tukuran na Cafe Racer asa Cafe Racer ba? Kilid sa Cafe Racer na patay nga naman Campus Grill Campus Grill sa Oo, una. may- Tukar bidi may sa stage. una ni kuan bidi sa una ba kanang ni nag-inom ra kami diya gud niya. Kanang amo tinuod ba niya kay kapila ni may kabanta ni sa uban sad nga. Kung nindot kay ang tingin mo jam gyud bation nila. Ang tukar iyabag nila. Nayanana gid nakabantay mi ana kay naman gid ko yung kanang amigo nga nindot jud kay siya tingog gid. Kanang mabalaka sila nga kanang kuwaon niya to sa kanang tag-iya ba nindot pa na magtingog ko kanang banda mo di man niya. Kuya ra kay mo jam to kay kompleto mo sad mi. Ay singer, ay drummer, ay sa imo kuan sad gitara. so matreten sila nga O kuan mi. Usahay nay sa kuan kanang kuan ra ni jam kay ang katong bokalista ra ng mga amigo, ya drummer. Nay buwan gi yapag man sa kanang mga gitarista na ba? Tinuod ba na kanang mas sa bantayan sa mo sa una sa naalan yung mga tao inanabay ka na mura bitaw handlock ambot lang ha kay sa showban man gud kay panginabuhi Showban ba? Oh, showban ba? sa panginabuhi di ko sure nga no pwede jud na may tabubay possible na siya kay ano panginabuhi gud nila to taya palabuan ni dire paksit tangtang ni Oh, dire iyabag ba? as regular possible na siya ba pwede na tabo pero sa underground ba ego jud na kasagaran ba nga nung di ka pwede mo murag ginana ba ako daggan ko
mga banda na nagtuo sila kana bitang palitan sa amo kasi na si story about album, so siguro ang feeling siguro suban ba nga lang ba tira rin nag-album lisod bili na kay in reality lisod ba jud mag-album ba ni diri si bu pangitag lasabot na underground nga way assurance. Tama. So mo to gi-push yun na mo boundary among standards gid nga gi bahala mag kinahanglan nimo trip man kanina to passion man kanina. So ano sa to yun na pa yung album kana sa inyo na release Release to siya last year? Wow. 2022 Pila ka kanta sa yung album? 9 to jud ba 9. actually sobra na siya pero amo lang gid 9 ang yung official track niya. official track. That's nice. So kani bay sa kani atong kuan bay kanang daghan kay maka-relate ani but naay gyud moingon na stigma sa mga tao ba. Like since story mo taga underground kani related po ni siya. But more on since you're a tattoo artist man bay no so naay stigma bay giingon bay na ang tattoo hugaw-hugaw lang sa lawas. So may take nimo na since you're kuan bay a tattoo artist man ka bay. So unsa may take nimo na ng mga tao nang maging ano story? Depende sa tao namo ko ibang tao gud. Musulti sila na niya. Ilang ang ilang basis ana is from Bible. So kana kasabot ra sa gyapon gawa na pero kung musulti ka nga wala kay basihan bay, wala lang. Di ka mo tanaw ba? Di Kay- mo babasa ba? Oh, di ka basag Bible or Di ba? tungod di lang jud ka ganahan or it's either insecure lang ka or wala lang na wala lang ka sa circle na karon batanta sa inyong circle ikaw na laway tato or Tama. dili ka ka-relate. So no need man ako ba no dili jud ko moingon nga kung nakay tato cool ka ikay pinakakuan. Dagkay ko gamigo na way tato nga mas cool pa tanaw na mo. Namin daghang amigo nga kanang tungod sa personality niya, mas astigan pa ko niya. Wait, tira to, mo jud tato limpyo ra kay standard na ba? Na nakakuan ko ba? Pero in terms sa karon trabaho. So na, mas story about sa trabaho, like about sa employment. Oh, mo na yung number 1 ba nganong dili ta kakita og nindot na trabahante sa Pinas. Kay tungod na hindrance sa siya ba ano naagya puntahan na kana bitaw Wala ka nang karaan na. Never jud ko magpatato. Ako sa gani plano ta ko niya. Ay, tato artist man na siya, di ba? Tattoo artist. Asa ba? Magpatato ko, first tato na ko ba? Bon. Pwede na? Bukan mitros bakante. Kita bakante mo plano lang. Okay, paano yun? Satisfied na ako sa tato. Okay na ganyan ang tato. Bay, ay masabay. Pero, kung bitaw ka na. Di naman siguro siya matter. Nakita na ko ako siyang factor sa ato ang ekonomiya. Kay ngano daghan tag nindot na mga maayo ta ba, talented na mga tao. Imong gilimit ang ilang Tama. kuan Tungod lang sa tungod lang ana nga wala joy bullshit jud kayo, wala joy dili jud wala impact sa trabaho ba. Tama, bagay. Bearing na sa trabaho nang iya. Tama gito katong news anchor sa kanang TV5 ba to? Kasi dili pa atinon kayo sa to pas long sleeve siya. Oo, kay mo sa MC, kato ba to? Katong kuan? Pero sports grabe kuan sa- something no parang Oo. Grabe mga kuan kanang Balik. puli mo siya tato pero kuan gawas man kayo sa Makasabot ra ko. national TV. Mabalik yun na sa itong topic na to sa last episode na to nga about sa mga tao nga ang tanaw ng physical appearance gihapon dili gyapon ang quality ba. makasabot ra ko ba pero kita siguro pareha na ko as tattoo artist or nakoy tato murag napod tay role by natay role ani ba yung sa ako na to nga mo shift gid siya ba nga Mo-shift gid ang perspective di sa sobrang magud moingon ka tay buguan nimo di mo ka kasambot gud mo nang ni bago karon dapat na gud tigaan nimo sila kuan ba nganong ma-accept nila lisod mo ka muhatag og idea so sa katawo tapos wala kay backup wala kay saan mo dili mo ipasabot niya ba nga ma-absorb bitaw niya bitaw sulti lang kana pero lisod gid moingon kag bay tinuod ang UFO pero wala kay ebidensya or wala kay proof na kuan niya or explain man lang or story man lang Nasa ko So- ano ba isa ba katon ka kay ano ba nanggoy tao gud kita nga naay klase-klase si tao na tao nga dali kay siya kung unsay opinion sa karamihan or sa general muna ma-appeal siya muna ang uban sa kita sa social media gud mo hate sila sa kabutan kay mo oy gi-hate sa tanan mo lang na akong nabantayan ha So murag majority sa mga tao muhit na lang ka. Wala, kay kasagaran kabantay ka man Manuwag hate siya. ang naa sa social media di man tanan pero puro hate kay kasagaran man gud mga dili ka nag-hate di na sa comment di na sa sila mo opinion ba kaya talaga nakay-pick mo sa nakay-face mong mind di mo jud ka musod lang ana di ka ganahan kita nga di mo i-prove ang point ka mo ni sakto kiba mo kan si sakto di na i-prove katong mga kuan jud basa jud kay ba nga comment jud sila maayo sa mo totong mga paminaw Pero- nila na hate man sa na pero ako ba isa ako nga part na ba na jud tay role ba kung pakahilom man gud kagud unsa may dili jud na siya wala may kuan wala mura ra gud siya ang revolution gud kuan na siya
kung stand up ang tanang tao, so mo to may mong revolution. So na changes. Bito. Kung way mo revolt bay, way magkuan, Wala gid. Wag may tabo. i-abuse sa katong Oh, negatibo i-abuse. Wa ko may reklamo. Tama. Or makita nila bay, kabalo ko mo reklamo ni tawhana, pero di na di siya capable mo reklamo, wa siya kakayahan mo reklamo. So ang may tabo na, mo to fake, mahimo kag mura kag kabalo kasi mo galingon, gay mo koy labot na pero sa imong utok, naglanguryo imong utok nakaingon juga, tayo pwede mo jud ako na insulti pero duha ra man na choice way, it's either awayon nimo imong mind or i-battle nimo ang mo battle ka for truth or ang imong control imong utok. Galingon. So which is bawno na nimo lifetime nga ngano wa man jud ko gihimo nga. Ito. Pwede man ta ko isulti ato nga time. Tama. So man na siya ikot sa tattoo. Na jud tay role jud ako as tattoo artist ha. Ani bay, mga taglamog tips sa uban na. Ikaw na kay tattoo. Na yung amigo na ko naingon, nahitabo jud na ako bay nganong ganahan mo jud ka magpatato. Or kung magpatato ko bay, unsa man kay kuan bay, unsa may irason ka nako sa kuan nganong magpatato ko bay. Actually ang tattoo bay. Sa una nga panahon lilahi ang kuan nganong ganahan magpatato ang tao. Kay naa magud na value ang tattoo sa una. Tama. Pero sayop sa mainstream kay kung magpatato ka wala value, bullshit siya. Oo. Pero in reality na value ang tattoo bay kay sa una di ka kakuhag dili ka kapatato sa tribe sa una ordinaryo ra ka na Di tao. tao. Oo. I-claim na nimo. So muhatag kag honor something sa kuan or accomplishment Di pa sa katatuan. reward, di pa katatuan. Bro, badge nila. Pero ang gilabel mo gud overall sa society is preso, Kana, criminal, ana. So kay nakita man po sa uban like Japan, di ba? Uban it's either pungkulan ka or sa ubang nasod tatakan ka, brandingan ka. Or nahom na tato, brandingan ka, kawatan ni tawhana. So mo na siya mo na yung nakita nila which is ang negative mo ilang gi-promote. Ang nindot ang sa art nga side, sa Wala. culture na side, sa tradition na side, wala nila gi-explain. So karon part na karon i-explain na as ako tato artist ko. So mohatag og kuan nganong naidagang ginikanan nagpatato na ko pangutan ko dong. Need ba patato ka na yo? Wala jud kay hold na ko patato na yung mga anak na ko ma'am. Iyahan na desisyon. Ako as negosyante pwede ko na dili ko pakiana. bito. Pero pwede ko na pangutan ng clienting nganong ganahan jud ka na ning design na nagara ba kasi mga amigo nga squadra pero pressure ra. Oh, Unsa man na kuan lang ka nga ako ra may way tattoo kanang tawo na may tattoo. Ito. Unsa man yung rason nimo so dapat kana usa na sa ikuan nimo kung magpatato ka be. Like na may amigo bay kung magpatato ka unsa man yung pinakaunang rason nimo Tama. para haron ning non ka call. Dili na siya bati pero at least na kay rason ba di ba? Oo, tama. Ulit pa kay. Wala nang buot nimo pero at least na kay. Ang ginagi. Permanente na ba? Oo, lain sa kay mingon lang wala lang nagpatato lang ko. Tuwa jud kay. So mura ka nang empty vessel ba? So para na ako bay, ang society bay mo impress yun sa idea na ang mga tao na sila choice to make their sige ilabi ng lawas. Ayaw ibawal sa ubang tao na kung hindi ka ganahan na simuhan ay lang pagilabot sa ubang tao. Oh, at least kung nanay impact ng kaniyang gihimo nanay impact sa iyang pamilya or butang grabe sa ka-religious na magguba jud lang kuan kana. Na siya pero in reality 90% bay wala Wala, siya impact. Way tama, art bitaw. ra man siya, di mo gud tamay. Tama, correct. Pero wala man siya. Pero muna na Wala tay nga. role. Ako lang masultis na jud tay role as kita like ay ba na makatay lang sa example ako mama kontra jud gig tattoo nako. Di pa ko tattoo artist ato na. Pag first ako tattoo, kuno president ko sa youth ba. So ko kay mama gipalayas ko gud kay ako lagi nga kuan Pila ka adlaw boy. 3 months ko ni Pila sa paglayas mo bay karon sa gibuhat nimo para mo patato ko ba kay malayas ko nakoy idea no. Ako suwat na listahan ni tips na kan. Sumoto nito ko layas ko do sa kulula. Ako pa yung gilayas sa kulula. Mas di pa jud ganahan tato kay mas kuan mo. Nilayas ka sa mama ni mo di ka nagtato. Grabe ako lula. Yato ka sa Kada gabi murag turot sorry kada gabi masige gyud yo yowon ko lula kay ano na hatod to may ba. Gipasabot ako mama ni uli jud ko dito para lang jud ako ipasabot. Nakita na ko ba? Di mo jud nimo putol jud kay. Oro gyapon mauli ko mama lagot mo sa tato ay nasa simbahan. Lector siya. Ako ang istoryan ma. Mangutan na ko rason nimo nganong unsa man joy pinakadako jud nga nganong suko jud kanako atato ko. Siya di kaya mga ubang tao na. So ang ubang tao mo imuhang gibasihan. Tama. Nga kuan Dili sa imong dili sa imong kaugalingon jud nimo na kuan view nga mo na nasuko ka na ko imo kong palayason kay tungod na so nahug na murag ang mga ubang tao nagpalayas na ko ani. So mo to nakasagya siya. Di man dong dili jud natabaw kani ngano di pa nagtato. Di kay batik kita tanan nganong batik man tanan na itato ma kung gingnan. Unsa may kalahian sa mag-drawing kog ballpen. Di ko na i-reson 1 month pag sige kog suri-suri o patato ko nga maura. Nga makita na sa tao the whole month kana koy tato. Mo to mura siya naka-realize na dugayan ba. Akong gingnan nga. Sige ani na lang. Dili man jud ko, di mo ko maka-convince ni manong. Sige ka sige. Akong buhaton ako mga nindot na butang.
nga naka-align na niya ako ang ngano nagpatato ko, mo-connect ani ngano ako ning gihimo. Oh. So mo na siya kung magpatato ka, ayaw jud paghimo og mga binuang na butang kay ngano. Mo connect jud na dito bay, like panangita maestro ka, maestra ka. Bito. Kung maghimo og ako na koy anak, kabalo ko nga di na matter na ko tato, pero kung ikaw na kay tato, buangon ka, ang mulis siya kag bata dira, kawatan ka, malibel mo jud ang unang Malibel. mauna sa tao. Oo. Ano siya? Mao jud ay. Mao di ay Oo, ang third one na patikan. Oh, mo na challenge ni tato bay. Mo na challenge nimo nga. Mo bitan na ako nakita nga kung nakita to, possible tabang siya nimo hinto, mahimo ka maayo nga tao. Tama. Mapugos magag kay bisag ikaw bay, di Ah, ba? mao din akong buhat ko sa gabi kay kanang sample kay mupalit ko no. Ang sabon kay nag-city ra ako 14 maayo dining tawag sig naitato. Ako doble na lang ba? Doblehon kami presyo eh. Pila na ko ano city ra eh 15 ko. Ama yung tawag sa patikan mo yung tawag. Ay patikan eh. Ikaw dyan, Dick, sa kanang... Basta ka patato? Sa iyong kuhan dun. Like, sa iyong first experience. Ano yung tato eh? Patato daw ko na yan. Di akong first tato kay kanang makita na to sa social media ba kanang ay na mo pananghit patato dito. Sa wala pa na ning uso mo ginang gibuhat 2015 mo first na ko tato. Ya kanang nananghit ko sa mama, ano ko ipatik sa tip. Mago patato ko ha. Siya dili lagi po hindi nang anak kay kanang hugaw lagi nang ingon ana ba? Oh, ana pag ana na po. Ano man ba? Ana siya. Sige bangon na diya kay malate na ka. Anda raw mama. Di lahi bilib sa guys ako mama kay nasa tanon kay ba. Sukad-sukad pa na sa laag, bukalat sa laag, sa inom, sa tanan. Pero ipasalig daw ko sa mama sa una, mao yung gingon lagi di ka magbuhat og bati. Isa Oh, mao jud. kay sa laag pa lang sa una sa laag, high school pa ko. Pero ay nagsunda sa mga makita ni nga kuan kanang giingnan mi sa mama kanang hinungon na ninyo, badlongon na tamo na basta na imahitabo niyo bati. Pero sukad-sukad sa duwa gyud mi gitago sa mama. Sa sige na og lago, mi kitagaway, mi kitagubot, o mi disgrasya. Abot sa tato, ang giingnan ng pagpananghin ako sa mama, siya ayo lagi hindi lagi pwede pero pag anak ako na tato. Ato sa di kuan kanang mag di sad kaya sa kong mama ba kanang masuko siya the whole day. Maabot og pila ka adlaw na ba. Yan na siya ako nga sige kanang bangon na diyan am late ka. Pag uli na ako gikan trabaho ato balik, giingnan ako niya kanang asa mga nagpatato. Kanang sure na jiga na. Kaya ni mo kay kanang ako ra man siya ning diskarte sa akong kinabuhi. Life man na ako so kung maunsa ko puhon, hindi ko kitag trabaho. Is karon naman sa ko trabaho. Ako na nang kanang kuan marag ana na mo suda nga nang regrets ba. Ano na nang kuan kanang Sa ako bay man kanang mo to explain mo sila ha. Bahalag dili na nila embrace. So at least challenge na mo ko galingon giham. Sa ako man ako pag makita sa tao nga dili maka-affect ang tato sa ako ang personality sa ako pagkatao. So mo to mohimo kag nindot kay kung mohimo kag binuang dira mo connect jud automatic mo kan na so mo na nindot siya nga side na pud siya makatabang sa nimo nga side like pahat ka mama kuan mo imong kuan ba pareha na ko wala ko graduate college ba pareha na ko pero na tungod sa akong pagtato damo yung impact kwarta ko pero usa sa nice kana mahimo kang murag possible ba barog gani mo bisag pag di ka ganahan ba bisag pag di ka ganahan mo imong butata bugoy jud ko buangon ko pero tungod kay murag ikaw sige i-prove lang jud nako mag-prove lang ka sa tao something ba imagine tanang tato na inana mohimo gi mo ni mindset nako para di ko i-label na ko inani tatanan magpatato di ba tarong atong society ma hantod ang tao maingon wala dili na jud nila makita kay kabantay ka na makita kag tao nga makakasugat kag tao daghang kay tato niya bisan dili kita usahay bisag ako tato artist ko musud man gali sa akong utok nga magduduga pa ka ba unsa ka ni tawan na sa bitaw. pero inig makaila na kanya grabe mo ra kag ay tira ni tawan na ay kanang may man kining tao di ay successful man kining tawan na di ay undot man kini jag kuan di ay so mas mosamot pa jud ang kanang kuan mo ba nga ano man nganong dili magamo try og pasabot kung pwede jud para di ka malisdan sa imong life bakit kada adlaw to churon man jud na bay pangutan-on jud ka pero ni kids di biya tanang tao labi na tiguang labi na Tama. sa family dili biya jud sila makasabot pa jud na so unsaon nimo pag moingon lang di mo ka pwede mingon si mong lula or sa 50 plus pataas moingon ka nga ang tatoy wala ra na ko ana yan na dili man sila kay ano dakol result. gawas pa na bay taas ang span sa pagkamatngon nila buot until 50 imagine na 50 years good dili na nila pwede dali ligbaylo mo tuol na dito si mo dili na nila so dapat ko pasabot jud ka nga sa karon na ko mako na ni siya sa una mo tay mo naabtan which is dito siya bati mo to nga time so karon ni shift na usab na actually gali karon sa una may nata art ang tato karon
Nahug naman para lang nako ha. Nahug naman gyud murag di na jud sa art bay. Ano ba? Nahug na lang siya na part na lang dili siya Part exclusive na lang sa yun. art ba murag Oh, lifestyle ba. Lifestyle na lang bay. Patato na lang. Ganahan ra. Na-imagine na lang mo na ko, haka ka na Justin Bieber, nindot kayo, dato kayo ha, pila ka mga rapper, nga mga daghang kay mga tato, bullshit kay mga tato. Uy, klaro ang mga tato. Wala meaning. Tungod kay lifestyle, wala na meaning ba? Wala na. Wanay kuan bili na naman. Murag tungod kay sa karon na era, wala naman ko dyan, wala na. Huwag ko gali, yung kita na pwede gali, ihatag yan tato. Pero tungod kay wala ni chef nga, dawat na lang dyan lang. Dawat Walang na lang. council nga, sige. So nagit patato sila na ka nakaagi juga na. Ang naka-discover ba yan ni Huwag ko kang Amerikano biya, ning puyo biya siya 1 week dito sa Para lang Buscalan. hatagan. Gipabasak siya, gipadaro, gipatanog, Pasuwa, Para ma-earn lang. para ma-earn lang, gipakaon siya tanan doon para kas mahimo siyang part siya sa Para ilang matatukan tribe, siya. para matatukan siya. Pero karon ganun karon kawang magimura na mag Tungod kay wala di naman jud mapugnan ba yang siya niya. dagan na kay more turista na mo Turista niya. niya. Siguro nakita sa nila ang side nga pwede man may mga kay netabo mong gud ba kana mga ina na ba indigenous tribe ba supported man ta na dapat sa tong gobyerno. Tama. Para Tawa. sa mga Indian tayo. Indian American. Ayaw mo panggawas, ayaw mo panggawas yung lugar. Stay ra jud mas Indian kami provide nyo tanan para culture mo preserve. Dili sa Cebu pila na kay gurot na ganaog gikas bagyo. Wala na Tama. igurot kayo kay Wala ano. na. Wala man sila gi-provide dan bay kay So sila na lang gini-adjust. pobre man atong gobyerno. Tama. So wala kay choice na pobre man atong gobyerno. So wala man dili na agenda nila nga atin. Gasto tag binilyon na may dagang problema. So Okay. kaniyang murag the best way siguro na unaan sa council siguro nila nga sige ato na lang kayo opportunity man sad siguro pud ni For money making, Oo, isok for na money- lang para sa ila. wa man sa tayo idea pod kaning future generation na to mustik pa ba ni sa tong ideology or Marag kang wag Sa mo ba tradition. kanang nasuot na lang sa tug kana ng way of living. way of living way of murag in reality survival Ina-observe na lang yun niya. ang survival na lang yun na ba so sige Yeah. sa man aron gatin na to tradition nga lunusan ta or maurag yapon ma-fuck up ang atong tradition kay possible kani atong future generation kabalo ng cellphone. So nakastorya ka ba about government by na pobre. So isa pag mo process kag mga dokumento sa government, usahay ba kailangan yun gani ka. Na nako i-share niyo na experience na nakatry sa ko ganina lang like sa MCWD, ginapot lang mi tubig diri. Wa ko kay ba ngano kay wa mi tagag bill. Unya nikalit lang na ginaan mi na ni-try na mi bayad, nagingnan mi na sir, 1 week pa baya ang kuan pabalik sa tubig. So, asa ko dili ko musugot kay since importante kay tubig para sa atong kuan diri. Di sad ba kay ang rason ba daw ato kay ngano naputlan ta kay dili kay wa tay kuan nakabayad ta pero Nakabayad ta. error ra sa ilahang System. So nakabayad mi. Way problema. Wa sila right nga pagtlan mi. Naputlan ra mi kay tungod na something wrong sa ilahang Tama. ilahang So system. karon kanang ginan siya na 1 week pa daw may tabo. So para nako posible jud di jud ko motuwag 1 week gid posible gid imposible jud na. Posible. Sa tabo akong gibuhat, akong gidistingan ba. Like ako jung gigana ko. Sir, basin pwede ta kahangyo nimo sir. Like kanang hatag lang mi pang snacks ba yan ang style ba. So mura siya under the table, mura siya bribe nimo ba. So ang point ba is kana nisugot na siya ba. Nya karon na okay na mo tubig like less than an hour ni nade ni ari diri. Grabe ba makaingon ka. So ang mga tanan ninyo na normal ba ni na magingani na lang ta like every transaction na to under the table na to or do you think na is it kanang Bribe na lang gid. o yan na lang gid paratis maka-move forward ta na makasave sa time. Kita na mo dun. Ganina. At pa kuan ko kuan ni Bert sa pag-ibig ba. Yeah, nakakuan mo sa kuan gud nga kung ako yung magtusad sa pag-ibig, porte ginugaya. Ang linya, pagkuha ni mo number, di ba? Dugay kay na niya. Si Brad lang gud namo na ganang kuan, na kaila dito. Nagana na barag di siya under the table pero kanang nasa kanang kuan ba nga ug kaila ra sa dimo, mas buliyok eh. Ana ba kanang di na ka pwede mo linya, di na ka kinahanglan mo kanang mo kuan niya buntag sayo linya jud ka kuha ka kanang priority number nimo diha kanang ugalan jud kay kaila. Ana dali ra kay. Ikaw by Richmond unsa may masulti nimo in terms of kanang yan, like normalize na ba na nato na under the table? I used to be a government employee masad no. Trabaho ko DSWD, trabaho ko engineering. So naadud na ka mga kuan. Kuan bay magdepende ra na nimo bay kung ikaw manggod kung ganahan jud ka mo puyo as mo buhat og butang na tinaron jud pwede na nimo di jud ka mako kung sa imong konsensya ba di jud na nimo kaya buhaton ba kay ngano makaguba man na sa imong Ah, sa imong pagkaikaw bay ta. ang pinaka the best way siguro na is sa ako lang
Kay di ba, number one nga problema na to, issue na to is ang sa inyo ha. Daghag mo gamit, trabante, anana. So the best way jud ba nga mupuyo ang malipayon dire karon sa tong society ba jud pagsalis gobyerno. Tama. Mao jud na number one daghang kig tawo nga mao jud daghang kig amigo ha, duol kay nako. Kung sige complain sa gobyerno, gamay ang problema complain sa gobyerno, gamay kana ba. So divided na gud ang gobyerno. Bitaw. Sa ila pa lang internally. Sa internally pa lang ha, guba na daan ang gobyerno. Wala sila isalig sa sagusa. Oo, nagawayay na nadaan. Tama. Ya, di lang tamo sultig na mga tao. Asa ng presidente atay? Liilian lang das barangay hall yan, bay gubot na kayo. Sa pinakaubos na Sa level na. LGU pa lang. Sa LGU pa lang, sa barangay level pa lang dana, ang barangay tanod. Kung wa kay itip na, kung na nag-away da, kung di na nimo pa imnon, tigaan Tama. kape, dili na magaling na mo kuan. Tama. May gubo. So, nganong murag sa ako lang nga ba, sa ako nga bahin ba, sa ako nga part ba, nganong mo rely mo ko sa gobyerno kung na ko'y buhaton permiso. Amitabuan na, muhimo ko akong tan-awon nga unsay mga pwede bitaw nga maglisod ko nga panalit sa mga tubig na mo naghimo naman sa mga family kaysa una tubig ba lisod ba jud kayo ang So di na lang siya mo rely sa gobyerno. oh, lisod ba jud gibay kay ano butan ta kanang sa family sa compares dagag nagabang apart di man ka pwede mo ingon wala tay tubig ron gawi agos ug nanay bata dia asa man na Sama. so na-realize yun na namubay nga so unsa may buhaton nimo para di ka mag-realize gobyerno ang ending na ang akong istorya mi sa mga so mo income man tanan ni income man ta kani mga tawhanan income ta ni kay nag-abang maghimo na lang taga tong kagulo yung water system Tama. provide ta nga di ta magsalis gobyerno anytime nga murag back up na lang ang gobyerno if magamit ito ba bisag asa siguro na kuan bay na kuan sa gobyerno bay mao jud siguro na mo na number one jud na mura bitag ang mindset sa tao gi-align nila nga gamay problema gamay kuan mo nang dili sa mugro ang tao kay ano mura man kog kabalo ka ba mura bitag reliant kay ka kung panalipin na bitay na nara may libre kon sa gobyerno ha mo sa ninitabo na to sa Sa mga ibagyo. nawa kana bagyo nawa mo hatag og example nimo bul katawanan mo kay siya gud mulinya ta og ayuda kung nay bagyo pero sa panahon nga wala pay bagyo makita ta nga masigit party ana ngano di man ta mag emergency funds kana lagay nga butang di ba lisod ginamit ta buso sa katawa ko gali lisod ko emergency funds pero makatawa ta kaso sa makaano sa gulingon kaya kalis buha nga kaya naman kita ni bisag mag 20-20 ko kada adlaw pero ngano di man jud ko ni mahimo mo nang sa gawas bay sa gawas bay bisan pag basurero ra nang tawo dito mukuha sila og healthcare insurance Oh. sa ato adre majority 90% sa tao diri bay uy Wagid. kay ngano ang mindset nila dito kabalo ka napay nakaistorya ba nga nagpatato na ko na abi na ko kwartahan kay siya sulti ko si trabaho nimo to kuan siya kanang bitang manguhag mga basura di baligya kanang murag Kanang manguha ka ng ilabay sa Oh. Garage sale, mga garage Sili man ka ng ibuka. scrap something ano scrap buyer Ah, oh ana siya kabalo ba ka kanang Richmond nga andan daw niya murag tao kuno niya ba nga mo siya palit man siya dinagkuan man niya so katong mga murag mo supply niya gamay ra gyud ko income bay pero nagkuha health insurance siya scrap, kanon. oh gamay ra gyud income siya ug buto noon pila ray puti nga manguhag mo inana ipatrabaho na laglain so nangot siya mangutana ka anong gihimo na namo lisod kayo mo adto hospital kung life na nimo imong isugal nya maghuwat kas gobyerno mingon pa kag naa koy unsa may tawag indigency something mga inana tabang ni congressman imagine mo adto pa imong ginikanan dito kahimatyo na kay imong pamilya kay di man kaunuran dito nga kung wa tong pirma ni kuan di ba kung wa ang pirma sa DSWD nga head nga Tama. unsa na mga assistants Oh. mo adto pa kapitulyo dito kahimatyo na kaso adya nga dapat ka na mindset enforce na sa bisan kinsa na taos kalibutan nga di ka magsalig na kuya akong kagaling mo insurance mabuhi ko kung ganahan ka mabuhi ha manong ganahan man ka mabuhi nga lisod-lisoron ni imong kinabuhi nga nag-abot dito mamaylo ka o may pakuha mo kwarta kung nay magpahon tubuan matiwas lisod lagi kayo ba lisod jud kayo kung munang dapat imong mindset Di jud ka magsalig. di jud ka magsalig sa gobyerno magobyerno or mabisan kinsa pa na imong kaugalingon jud ang imong murot jud kasi imong kaugalingon nga dapat maningkamot jud ko kuha na lang na pinaka last na option nga wala jud kay naduulan Kana lagi. wala na jud kay may mo kana Pero kana bay kay sa atong kapobre mo gud sa atong nasod bay, himot mo ka na pod. Kasi mo giingon kay 20%. oh 90% na po Kana pod nga 20% bay, rag dim ko na kanaon na gud tungod sa katong kalisod karon ba sambol kanang imo giingon nga dapat kita mag-health insurance nana. Pero di I mean mag-emergency funds lang dili lang ta magsugod sa ina na ba ginagmay Pero sa kapobre na to diri bay kay sa itigom-tigom mo kanang na kanang mga nas ubos na kaysa na may ipalit na nagsudan.
Oo, pero Sa karon ba? Sa karon. Oo, pero makita mo na to ba ako kay dili na siya mahog na excuse na May tao, no. kana nga mindset is i-apply gid sa tanan. Oo, mo lagi dapat Pero- dili ni siya ingon ha nga kon depende ra sa imo as ikaw na lang ba. Tama. Tawa ha. Mo bitaw katawanan kay mangot. Nainianan ako ba nganong imo mga ikumparar ang ilim nun sa bugas na mahal kay ano? Part mo na sa imo di konsumo mo na nimo pwede mo di mo kog bugas. Mo na ba? Kano may kag di mo ko ng bugas kadadlon namo koy tao ko di mo kog bugas. Namo koy ibang tao dili magbugas di maapektuhan. Pananglit para na ko karon. Less kay ko mo kog bugas usa ka semana may ka usa ko mo kog bugas kaduka. Kamuti man ko. So sa may bearing sa bang tao na dili di ba? Ang point mo ko na nice ang ikaw ba unsa ka nimo sa mindset nimo ba? Kung nawa nga mga tao nagreklamo sa bugas kay ano dependent man sila sa gobyerno nga nagsalig man sila pagkanaugo ng bugas pero kung tarong jud kung imagine kung tao ka nga na kay utok nya kabalo ka sa istorya sa Pilipinas kinsay presidente nakapakanaog bugas since ni exist ka ni kalibutan na pagkatao na ko adyo kay numdumbay na ni pakanaog sa Bugas yun. Ay mong 20 wagid. may pang gasolina ni rollback pa ang bugas wa mo jud ni reality ba mo jud na ikon kung imo jud naon ba anong mo tuo man ka pero bay wala joy sa si Marcos bay kay ngano kisa may di ganahan mangandoy mo gamay ang mukanaog ang bugas Tama. pwede bisag ako maingon ko nga panindoto na to tong kinabuhi so imo giday kong itorturon kung wala nindot within 3 years pila pa siya ka tuig sa milyon kita gali mo pasalig ta sa tong pamilya ra na tong pasaligan yung kita kahimo na sa mga the whole Philippines nga mo promise na di ba so unsa may sa tao kung mo promise siya kutif din nahimo niya parehagon ni Digong pwede na kuot doon ang kwan kasi may di ganahan na namin tabo na ganahan na pero what if di jud niya kaya Do you think na si President kay ni nagpagawas pa sa istorya na ni promise man siya, do you think na kanang na part sayop niya or do you think na kanang kuan lang na like kanang at least ba iyang gitry yung best ba? Kuon. Sa ako sa pagkadako jud ako kay hate jud ako ng promise niya dili kuan. Pero ako mo kay lain man tay depende sa pag dawat nimo. Ikaw kibaw mo ka tao, kibaw mo ka promise sa promises and to broke. Imo mo na gingon niya nga mindset nga kibaw mo barog kasi mo kalingon kay kung magka sikwate na mga kuan dira, dako dira, you got yourself. pero in reality mo ba ang root mo gud na issue ni siya kay ngano ang mga tao na expect expect. ang pangutan na ngano ni expect ang tao kay ngano reliant sa gobyerno mo na i-root Oo, kana. kay kung dili ka reliant pareha na to reliant di ba to reliant Di ba gobyerno ta? di ba warte wala mo kay Sa mo dili day. Ako kay kung sikwate. Dili ta ma-disappoint Di ta ma-disappointing ano. Maunsa na dira, pumutaas ang gobyerno. Okay, kung diskarte mo patas ano mo mong income. Ano man ang mabata na kung i-post bitaw ko na sa kuan nga. Nganong magreklamo mo ta ang bugas kano sa nentas ang bugas how about usbo na to, patas na to tong income. Mo double time ta mo hard work tag maayo. Mo kinana ba so mo to na dapat na mindset na kuan sa tao. So mo na reliant. Unfortunately sa Tibo Pilipinas daghan jud yung tao na nga naglabaw gyud ang ingana og mindset. In reality ba ang Pinoy ba santo say nindot talented na pero tungod sa ka third world country na to ato bitong gi-adapt ang mindset sa third world country nga Tama. it's more fun kuno hay na koy Canadian nga kalihente bay na sige jud mi-contact na tagyan na siya construction firm sa Canada pag una jud namong meet bay sakita lagi sa istorya kana Filipino ana ay lagkalain na ba di jud mi ganahan sa Filipino santo say mga ni Pinas tre syempre ang naago ka na Pinas pre compliment dyan na yung mayatag pero niya na siya in reality no kay kabalo siguro mo kung ikaw bright ka na Pilipino kabalo ka nga nung sa hinungdan nung katawan-an ng Pinoy anong ubos kay pagtan-aw sa mga lahi nga race na to ba sige ano di may mga adapt sa kung sa nindot na pamagi nga nindot ang kinabuhi ang importante proud mo sa mga tradition it's more fun Philippines. ana siya kung lagbase mohatag ko ninyo bati kay nga tradisyon nga bati jud kay siya para namo nga para ninyo wala ra jud ikaw ra gi-invite sa birthday na nakaglain samo di jud na pwede jud ikaw ra gi-invite tao ikaw mo respect daw ang tao ba ikaw ra gi-invite sa birthday ikaw ra jud mo adto kay ngano kabalo ka wa nakita sa tawanan niya siya kung makita sa tawanan ang ending na tigani problema ang nag-birthday Tama. karon kung napura ka tawo lang gi-invite mahimo nang ang usa ka tawo nagdaglima so mahimo nang 50 so karon ni 50 na asa man na ang pamilya ipakaon na kay maikog naman sila nanada so gitigaan ni problema ang tao nga nag-celebrate nga malipay ra ang tao problema pagkaugma problemado na sila pero wala ra kana di ka guilty na Huwag na naman ginawa na magka-problema ang pamilya. Pero kay tradisyon ko no, pero yun na siya, tradisyon na pero naka-fuck up na sa tao. Dito ko ka-release, bitaw no, pero
Naadad biya tayo na mamista ta, uwawa, pista, ako rin, manawag ko kauban ni. Siya, inana, kapati, ang kuwan ko na bati daw na siya. Oh. Siya, napaikanduha siya, hospitality. Asa man ang hospitality na kung mangutang ka pag kaugma, nagka-problema kag maayo, okay ra pa jud nang siya, okay ra na nangutang ka, basta wa ka nagka-problema pag kaugma, ni kaugma magyaw-yaw ka, daghan nagbayro na noy, daghan na. Unsa may point na kung mag-celebrate kay ni kaugma fuck up, para unsa mo kuno nang kanang celebration, gi-intend na siya para malipay na. Tama. Gi-celebrate ko na nimo. Pero na may uban ba no anong kana naging mangutang pa ba para lang tao maka-celebrate og birthday. Celebrate og god. Mao gani, kami inana mi sa una bay which is giusab na mo karon si mama, akong mama sa una. Imagine na last sa tuig nagbayad ko sa loan ni mama, happy 300,000. Wala ko yung amigo gihuwang magkwarta, wala bay. Kamot lang. Tungod sa pamaagi ra jud na mo sa una nga fuck up kayo. Treasurera na akong mama sa una bay, magsalad mi sa kaplanggan way binuwang. Pagkakunda na sa mga tao, kaila. Si mama mangutang og kuan, mag-ihaw mig tugtog ka baboy. Wa jud ni tabang na mo kautang-utang niya ka realize ko ba tayo kisa duol do na. Pumuduol ko sa akong amigo, duol ko lang Ariel, na Jenard. Muwan ko tayo batian, muwan ko kay murag di ko gana, di mo siguro siya bati pero kanang murag tayo di mo ganan gubo na mo akong relasyon na ni para lang ani or ang ilang ko ana ni. Sumo to kamera sa mga pares, ang tabangas mama kay syempre pamilya ba na nimo. Di sad ko ka-blame nila kay tradisyon man nila nga mangutang. So mo to ako resulta sa mama. Ha. Inani ma ikaw ma kay dara naman ka din mo kay capable mang-income kayo. Ending kami man ako nasa koy pangandoy na koy ganan buhaton. Nasa koy dagang gigastuhan. So ako may magpasan na ni ma. Ako man joy magkuan ani. Ani lang kusbon ta nitong pamagi. Nganong need man jud na to magpista kung para kinsa man matawhanan ka-benefit pa ta ana. Bisag dili na ba di makuha na? Bisag dili lang sa finances or opportunity na aspect ha. As personality na to na maayo batang tao na nindot bata na family na tumbatasan na nindot patungod na mga tawa na nanganhi dinhi nga mata kaila. Di man na bati magpakaon pero kung wala ta para unsa man na para ipakita nga may tantaw niya iniglakaw na mata kabalog. Gilibak ta atong pagkaon na pati ang pagkaon tarog luto. So maragi ginanabi ba di straight mo na nakalisod sa tao karon bay ngano di ko dawat og tinungod ba na nago koy amigo bay nga mo na ako nagagamay akong circle karon kay man last stricto na ko kundi ko stricto bay ug bugoy ka mas bugoy pa ko nimo nagdutubog og kung lugar nga bully gud puro mo butong bugal-bugalon gyud ko pero karon na giusab na akong mindset ba tayo magsige ko kuyog kaning mga tawhana nga dili wala gali ko ma-absorb nga nindot. Niya na ako sa peak nga naningkamot ko nga manindot akong life. Wabi ako naging mga fuck up kung kinabuhi. Nya mukuyog rin yung mga tawhan na akong paminawon pero may reklamo sa gobyerno. Ay nana lagi nga. Kalingawan kanang di na pati mo lingaw pero kanang lingaw reklamo. Lingaw ka ng parte ugma bitay reklamo. Murag wala sense of responsibility ba? Wala accountabilities lang ko galingon murag ginana ba. Nya ako kay kabalo ko sa akong nagian nga wala may papa, gi-expect na ako patay ko na ni high school ani wala. Struggle ko na keep back up yung bawi di ko lang mama ni kay bayro nun inana na ko never di ko na reklamo ba never bisa sa akong galingon sa una bata ko man ko tayo ako jud ning buhaton pero sa karon bitaw wala normal lang ako kay di ko sige reklamo mura bitaw part na sa mga responsibility duty sa tao siguro ma-build pa ka din mamaayo ka nga tao malig-on pa ka may mukhang resilient mura bitaw mahug mo gud kanon man kana nagod bay kung sige kag embrace na sige kag masabot niyo ba ibig imong punto kay bisag unsa pa ka nindot positive nga tao, surround kag mga inana gini pro sa reklamo ma-change ka. Na kay mahatag para nila pero depende nila kung dawaton sad nila ang imong opinion nga. Nanay sayings ba nga? Kanang nanay sayings ba nga you are the sum of the five you are the sum of the five people you spend the most with. To mo na ba nga? Kung kinsa na mga tao imong kuyog pirmi, kay produkto ana. Kay gi-absorb na nimo ilang absorb na nimo ilang ideas, ilang pamaagi or it's either by kung dili ka ma-absorb na sakay-sakay ka or fake ba kay para lang dili ko inyong dati ko or dili ko batig batasan or kuan sige okay ito yung idea bahala contradict sa ako ang prinsipyo or sa akong stand so muna siya bay mo matter na siya so muna karon ni create ko boundaries nga kani muna akong mga bay di ko ganahan nakoy amigo sa nga nahugi na marag gagawon ako awaya dun na may kay ano ako gyud siyang giingnan kanapit ang problema gamay fuck up kayo ini ka fuck up dagan din nimo din bay itong bagi ko na napulan bitaw ako bitang giingnan bay di na ko ganahan makikuyog nimo kung gani parang ganun ba di na ko ganahan ano toxic na kay kastanan ako bay
nag-atubang na og daghan kay problema nga gamay ra kay ning problema ha. Di wa ti kagi underestimate nga gamay ni pero para nako gamay ra jud ni imong problema. Kaya ra jud ko ni pero wa never jud ko ni sulti nimo bay nga. Bay, grabe kay kong problema bay. Ana nang ko kay ano fuck mapiktuhan biya ka sa amigo kung close mo. Pag kuna biya ka sa problema. Nganong wa ko nagsulti ni bay, di ko ganan mapiktuhan kay ano inani pa lang daw sa imong problema di ka stand. Di na ka baro. Ipuno pa nila mo og lima ta ka bro, ipuno pa nila mo mong upat ka problema nimo sa ano lang nimo mag-suicide ka. Kung ginan suko kay siya nako bay karon kabat nakasabot siya. Kita mi balik bay tinuod yung gingan mi no akong ginan no. Awa karon gibuild ni mong life nga nindot. Ya akong tambagan di ka nga mo ni buhat ta man na manindot imong kinabuhi. Asa may pilion imong life kang inato ka sana nga imo ka. Or kani nga positibo ka nga ninindot mga mahitabo nimo kay kung mutuko mo kung nindot mo gud ang kung positibo mo ka bay ang mo attract na mo magnet na ang mga positibo kita ko nimo nga nindot kay kami guhod kay productive ba ning tawahan na lisura gupuno ning tawo lisura manikatibos utok ning tawahan na hindi maguol kanahan ko magigamigo ani ikaw was vulnerable na tawa sa magkag positibo ka di ko gaganan natakdan gud so muna sabay man ay ako gan balag mo gamay akong sa recall to the point magudbay kung kanang mga tawhana kabalo na sila sa imong stand kabalo na sa imong gibarugan imong prinsipyo na i-respect ba yun boundaries di ko ni buhaton sa kong amigo kay kabalo ko di siya ganahan ni mo ni nindot na amigo to the point buhatag na siya buhatag nagpasan sige kabalo ko sa capability na ni tawhana kabalo ko pletan ikaw okay tukar tag banda kabalo ko ina nakakamayo tigaan tigat pagsalid na ko ilogo ni mong highlight yung mga sila dim na inana ba yung ginabuhi kay inana mo jud na harsh man ang kinabuhi asa may ginabuhi og ako bitaw ko nang kinabuhi bay pain jud ang kinabuhi bay in overall og imo jud pain jud about pain jud ang kinabuhi bay gikan sa love paningkamot nimo tanan pain jud na bay di jud ka mo grow boy pain why kasakit way kalisod Di ko ka realize ko dog unsay success ug di ka kasuway sa pain. Ya mo bitaw na nganong muhuwat mga magpatam nganong asa na tawag na why not take the vaccine before the flu comes. Nganong di man ka managana daan nganong huwaton pa man imong fuck up para maka-realize ka kay ngano lisod mo kay as lalaki ha labi na lalaki ako lalaki mo ko kita nga lalaki kuan man ta provider man ta provider niya protector sa babay kung kita lalaki bay fuck up kay imo ka karon pila edad mo 25 kung 25 ka patas imo gyapon ka 25 niya ang babae bay grabe na kay mo relay nimo tayo man akong banahon mo ni ako ang future husband sige ra reklamo sa gobyerno sige ra kaguol sige ra posa kon unsa man kay wala pa kay may pamilya wa pa may pamilya Niya na. inana na siya what if magka-family may magkaanak may dako siguro problema na ni di ba so muna bay imong mindset mo nang natay kuan ba nga lalaki ko ka provider ka sa babae means ikaw may emotional stability niya kung mag-uul siya kay dapat mo ikay hope niya ba nga sige di ko mo hila kay akong pares mo ni makapakuan mo ni siya mo hope na mo mamahimo ni na mo malapasan ni na mo so muna sa lalaki dili na need na jud nimo bay sa karon lang na panahon na kay competitive kayo ang palibot bay panalit ako na ko opportunity dili ra ako sa higala pag ano ko kay ano mo ko to nakuha to na shoot katong video shoot ay di na ba kayo mo shoot kan bigay competitive kayo bay kung palit ka relo ron or sakinan motor di na ba kayo palitan na Tama. kung nangandoy ka nagtigom ka para ng motora wala ka kabalo na unahan na kapag palitan mo hatay ay do ko katuig ng tigom outdated na kadto na ni so inana ka competitive ang environment mo na karon bay nakita amot motuko jud mo na nimo agree jud mo na ko na ni halos tanan sa tawo mga lalaki karon inana ka na imo kayo, cool kayo, ini baka kwarta gamay, cool kayo, nindot kayo. Sayang kay baka nahli mga talent, nindot kay kasagaran ba gid mga artist ba gid kasagaran nimo makita. Nya mo nila ilading ko ng stigma, inani mo gunang artist, atay di mo gud na artist gud na depress ko ng mga artist atay. Depress ba inyo rom nang mindset ra na ninyo sa inyong failure, dili daw ka na fail tungod kay depress ka. Depressed daw ka kay tungod failure jud daw ka. Kung di ka mosulti sa tinuod, mahadlok mo sa tao, i-cancel mo ka. Cancel mo sa tao, di na kumukuha na tao, na sakit na manulti na. Ate mo, na tinuod. In reality, bisag di pa na nimo dawaton karon. Masugatan na nimo in the future. Na why not? Karon na lang nimo dawaton. Kaya sa experience mo pa Oh, at least, use na ka. Ano, mapiktuhan mo ko na, hagbay, mo ko ni gidawat ni. Mura ginana, mara pito kung masakit ka, nung dawaton masakit ka. Magsige pa jud pa kono, wow, okay ra ko. Yan nagkuan din, naglain akong lawas. Ngayon nagbumunta, okay lagi ko.
dawatan na lang nasakit ka tapos pagitaon nimo Bahagi pa naman. paagi nga ma-okay ka to the point normal na nimo. Pero nya mo lagi na ako ba nakita niyo society na iba na trabaho magreklamo. Atay kayo na nabito kayo amigo bay. Di ko gana sa kong trabaho bay. Dako kay check sweldo above minimum. Di ko gana sa kong trabaho bay kay di ni maong nasa kong heart. Atay sa imong heart bay kung gingnan bay adtog banilad bay kanang unsa na akong gi-applyan ay si GIS ba na nga ning-apply ko na sa una. 4,000 may naglinya gigising ako kung resume sa guard paguman. Iya man. Oo, kay sa kadaghan bay di na madawat. Gidauban mi gituloy dis mayaan ako eh. Nakaano ko ba yo ilan dito yang. Yung sila mo daw. Oh, 3 hours daghan di na matabang ba. Eh daghan kayo palabot ka ng naglinya ra mi ato 3 mil wala labot ka lang ni bilin ra dito ni balikon. Yeah. Yan naka-realize ko ba atay mamili kag trabaho karon. Mamili kag trabaho. Naninindot na trabaho nga kapoy man na tanan. Wagi dali. Nawa experience na ako ba sa una trabaho sa San Miguel. Ako og sweldo sa Miguel gud. Kanila laging bata pala kita. Assign ko pair. Gipatilaw ko og opisina 2 weeks. Kalit bitaw og butang sa pair. Init kay boy, way pasilungan. Masilong ra gud may ilawom sa van. Kanila laging kay muna tay din tagwapo ni tanaw ni opisina. Tan yung kita ta diri babae. Kana na mindset ba binata pa ba? Tayan eh karon ning decide ko mundang ko. 2 months man mo pa ko gibalik. Tayan pero dako kay sweldo. Karon reklamo na ko to sige ko yaw-yaw sa nagyaw-yaw ako sa kugaling ba. Ana to katawa beta nang tiguwang nga guard na mo dito. Adi gito siya guard mo maintenance sa budiko. Sir. Asa ka sir? Ka boli ka. Di ba dito magpantalan ko nga. Oh, ma-resign ako kuya eh. Ma-resign mo ka. Di ko kagwantas pantalan yang ingat. Bailon na ta sir, ang iyo to sa opisina sir, ko'y trabaho na yung trabaho sir kay daghan na lagi na gibuhay sir, kanay mo sweldo makabuhi jud na sa kong kuan. Diri lang ka sir. Naglingkod-lingkod ra man ko diri pero gamay lagi sweldo. Kay maintenance sa ating advice. Budiga, diri sir maglingkod na jud ka, bailon. Na way init. Way init. Mura ko gisagpa ba? Ija sir, swerte ka kanang kalison di mo na sir once maanad ka ana. Una, is kung maanad ka na, dili nakaka-feel alisod na siya. Tama. Ikaduha, makita na sa ubang tao nga anad ka na, ibutang ka nila sa mas taas ka. Salig naman sila ning utak ko balo test ra din na. Tama. Mo gina. So, muto tawag ko sa kong kuya. Kuya, resign ko kuya na. Ging na ko sa kong kuya dong kanindot na imong trabaho dong. Ako diri sa Nature Spring dong, lalsa mi ko dag kong mineral water. Dito ko muro gidapog ba kay 19 pa lagi bata ko tayo. Gikan pa pag-graduate high school, lingaw pa kayo ano ba. To ka-realize ko ba. Bitaw no, kita mo gud sa lalaki bay dili ta dapat mo operate jud daw kuno. Ang kana dito manili ta pagkatay ano, natay responsibility natay duty. Nigabot sa panahon mga anak ta. Tanan bay buhaton jud nimo. Na kay bata, na kay anak. Buhaton jud nimo tanan bay. Mo bitaw na uban mo. Usud na lag drugs, usud na lag illegal kay buhaton jud nila tanan provider mo jud kung duwa kay kadas pamilya nimo. Gawas lang sa katong mga adik-adik jud ha nga nasulog drugs pero na jud iban nga wala jud ni anak na maligya lang para lang ma-survive. Mura ginana ba so bliss kay kung wala kay trabaho nga decent, moral. Nagtuo mo ka nang naghagbog tae sa mga tangki nalipay na sa trabaho. Wala eh. Itrabaho ra na sila bay. Grateful. Itrabaho ra na sila bay, kina sila gipakaon. Nga iniguli nila sa balay dili sila ingnon wa kay hinungdan na amahan. Di kay ingnon sa mga anak nga hindi kami ta kong papa eh. Pareha na mo wa may papa. So mura ginana ba nakita na ko nga taya. Swertihan sa uban na nay papa. Sige pa jud ko reklamo, provided pa ka. Na ako'y mga kailang uban, tapos gawas, pinadalaan sa kung saray pa ngayon kami, nagtubok dito nga. Amo ara gud ba? Kami provide mama, pero di man ni about akong kinabuhi, mong kinabuhi, about me sa in the future, kita raman gud gyapon bay. Madato kag sa day bay, inikawag tang sa imong family mo, provide jud ikaw jud protector sa imong family jud. Kani karon lingaw pa ta, pero ini kabot panahon, mao jud ni sugaton jud na ang kana nga era nga kung ganahan ka magkaanak, ganahan ka magkaasawa, magkapamilya. Bisag kanin yung trabaho, pananglit, pag-podcast ta, madato ta. Nagkabitag tao buhikon, patay trabahante, magsweldo ta. Pananglit ta, para na nang makoy, nagkansag trabahante sa Project 56. Kundi siya mangitag kliyente. Lunusan na yung mga editor niya. Nagsalig mo na niya, dependent mo na niya. So, musugot siya sa di, kapoy siya sa di, happy siya sa di, manghuwag yung choice, mangita, dyan siya paagi nga, padayon dyan ang kukuhan dyan. So, muna karon ang mga tao mga karon kay, labi na kita lalaki, based sa emotional kaya mga lalaki karon ba sa unang panahon ba di na pwede na bay yung mga sila outdated na doon outdated lagi what if ba mag-war ano bitaw mga sila outdated naman ang inana outdated bay wala lang jud nimo gyud na nga inig kato pa ng pandemic kada contest ato di ba pag pandemic asa may babae kung ikaw pa amahan ka ay kung ina imong
ikaw may nasbalay, mga asawa, pagawason mo dito, Oo. income, ikaw doon ang lalaki. Oh. Bahala pa nagmasakit ka, makupit ka na ka. Kay lalaki ka. Kaya mangitag. Oo, ikaw dyan i-condemn sa society, uy, lalaki ka, uy. Mga sad niya, bay, number 1, bay, nga, wala kitis mga tao, bay. Ang lalaki, bay, inikidad ni mo 30 to 40, bay, napugo, nakagalit sa realidad nga. Uy, naka-responsibility. Kaya ano, away, kung anong ka, bay, judge ka sa society, bay, kung 40 na ka, wala ka-income. Oo. Lahi, ang babae, bay, pwede na 40, 50, way trabaho, wadyo mo ngutala na, Uy, way trabaho. okay mo ko, no? Pero kung ikaw lalaki ka, bay, bisag amigo ni mo, bay, ano, mong trabaho. Di ba? Magit. Oh. Mismo sa mong pamilya mo yun doon. Okay, plano sa mga kinabuhi mo. Punta naman ka. Magit. Ano? Muna, sabay mo na yung reality nga dapat nung makita sa mga tao ba nga bitaw no, muna akong padulungan, mabitaw itong ito istoryahan ganina, inikidad ni mo 40, kung sa may buhaton ni mo. Sa karon nga 20 pang edad, kung sa may buhaton ako inig 40. Nya, napapinay, bullshit kayo ba, fake mga motivation ba? Ako nakakatpon ko sa mga galingan ba nga, na-learn ko nga di no need ng motivation. What if walay mo ka-motivate mo? So, wala, di ka mo trabaho. Tawa. So muna ako na need ako discipline. Muna ako nakita atay. Napay nabasa na murag book ato ba nga ngano man kinahanglan ni mag motivation kung na kay duty i-perform. Kung na kay kada adlaw buhaton nga kinahanglan na nimo buhaton. Kung leader ka, kung naay nagsalig na nakarelay mo, buhat mo motivation. Magit. Dapat discipline ka nga kada adlaw na nimo buhaton. Murag ginanaw. So muna ako na nga bitaw no. Nganong kinahanglan man ako motivation. Fuck up jud kay mga motivation karon bay. Live your life to the fullest. Kay bata pa ka atay kayo. May mga fake, kasi tawag lang eh. Nga, Fake nga imagine na, positivity. Fake positivity. imagine na 20 mong edad, kung lalaki ka ba, sayop doon ang mag-enjoy ka ba, dapat sayop. So din ako, nakarealize ko, tayo, ano mo ko rin ako, 30 kape naman ko, ano mo ko rin nabasa sa una, na trabaho po ko San Miguel. Imagine na ba, kung 20 pa daw yung mga edad ba, ang 20, di ba, ang peak sa lalaki, 30 man. Kasi garas mga self-made millionaire, di ka na sa 30 jud lang pick to pataas. Wala jud ka nang nagsugod sa ubos nga gawas kung dato kadaan or negosyante na kadaan na banos pero kung nang Sigara. or kung athlete ka, kung athlete bata na pero kung nang self jud nga hustle hard na 30 jud ka mo prime. Ana naay ko na to bay tan-aw ka ng mga successful na mga kanang kuan ba. Imagine na fake jud na. Sila jud tanan bay ni confirm na billionaire na sila. Fake na kanang 20 nga lingaw enjoy na kay ano dapat ka ng 20 to 30 ka na years mo na panahon nagtigom ka gibuild mo imong status build ka income ana para kung sa income kay ano inikabot sa 30 possible magkasakit na ka mo hinay nang imong tinrabahoan less na ang time overtime ka less na ang oras nga mo push kag maayo sa ana kanindot pa jud ko na ba inig 30 nimo mo flex ka bata-bata ba ka so kung nakay napalit something gamit ma-flex pa nimo kung ari na ka 20 to 30 naglingaw ka ari ka mo bawi inig 30 masakit to na ka. Na nakay gipamati, minyok na ka. Bisan pag makuha pa doon na naman yung 40 ba, bisan pagkapalit kag sakyan na doon na ilabi FLX kay ano. Ay mo wala mo una lahi naman para ning sa anak. Para ning wala na. Lahi na priority. Lahi na priority plus mahina na. Nawari. Realize na ako karon para ako na koy guard. Di ko ka-operate automatic, di ko katatusahay tungod sa kong guard. Kay mo collapse mo ko. Muna ako na gipasabot sa mga para na ako bay mo balibad ko sa opportunity gud balibaran na lang nako kay tungod sa kong health. Kay tungod lagi fuck up kay akong 20s lagi inom laag o muna nakaala ko nganong ko ni nahibaw ini kaninga nakaala ko mahay ko di ko mamahay wa mo jud dong so muna siya karon ako mas nalipay ko man nagagamay akong circle ging ano kapalo mo ko unsa ko mo operate unsay mas nindot nako nawa na magud ang brotherhood ba ging ano kung ang brotherhood magud friendship lahi siya kang brotherhood kabalo jud ka na mga tawo na di na siya border ba kita amigo ta so na jud border siguro na pwede i-cross mo na inawa karon nga respect butang ka kuya lagwa si gamay ra kay nabutang nga pinaka simple na butang nga mo yata example na kay amigo jud nga mo adto sa inyong balay nga mura jud siya gula mo si paki normal dila kasaway jud mo siguro ana ko na kay inana ikaw na kay inana nigsud sa balay mo si paki kung madain imong mama malain imong maigsuon ang privacy sa imong igsuon mapiktokan ba nagpahuway ba natong mama da saba kay tong amigo pero kabantay ka tungod kay wa kay border sa yawa kay boundary sa imong amigo kira na ikaw pa mo defend to the point matoxic ba antod ang tan-aw sa imong ginikanan sa imong pamilya sa mga amigo wa ni di man ni karespetuhan ng amigo sa ano kay man di mo salig atong ginikanan sa tong amigo kay ano wa man na to instructed na tong amigo nga bay bawal na sa mong pamilya ayo paghimo na bay Tama gid. Ikaw sa iyang giingon na daghan man siguro mga amigo na ako like unsa may mga ma-share mo na. Wala lang, sakto lang kita giingon ni kanang
by Richmond na dili juga mo salig sa kinsa. Di, Bisa lagi man kung sa order kabati gid. imong amigo or unsa kanindot unsay kanang makaapekto nimo ana. Kailangan likon gyud mo pagsalig sa imong galingon o pag realize sa imong galingon. Sakto man sa dingingon po. Salamat by Rich mo na sa pag-share sa imong Thank you, mga kay. insights kayo na magpasalamat mi na first ever na nag-guest na to si Rich mo no? Outside yun. Sa outside Yeah. so Kanang naaji, kuhan dyan, naay. Special so dagan special din gani na episode yun dagan kitag na dagan gikog na learn by na kanang mga kuan sa life like dindot jud kayo nung minor ko kanina ka storya Wala ko di na ako katabi Sa tanan dayong naminaw karon salamat kaayo sa tanan tan-aw. Please like, subscribe, follow us sa social media. And I think that's it. Salamat kayo. Kung namoy nakita nag-English mi o mi kibaw sa termino, pasensya na bisag bispad ni ibutang sa ubos ang iyang equivalent. So, again, Richmond, Yeah, follow din ko dahil sa ako ang kasi mong mga kuhan. Facebook dahil na YouTube niya. Banda na ko, message page. Check ninyo niya. Nasa ko podcast, basig nami session karong kuhan. Karong Sabado with J Black sa Flip Top. So, fully magawa niya. Looking forward po ko mga guest na po. sige sige Nindot kayo na kuhan ba? Platform. Platform ba ya? Ato nindot sa kayo, fighter sa kayo mabay. Nitanaw ko siya mga kuhan. So, Yung mga episode ba, kung nindot man siya, makatabang siya, dili naman niya about. Although, gamay ra ni para sa inyo, pero marag sa uban da ko ni siya kuhan may tabang. Gito, Kita na. Alright, so that's it guys. Thank you so much guys. We'll see you the next episode. Bye-bye.